Wala kunoy selective justice. Ingon si Auntie Claire. Sige, Auntie Claire, imo na pod. Ikaw ibida karong adlaw ba nang uban nangundang nagtanaw kay gilaay nagtanaw sa mong naong. Auntie Claire. XFM Katropa. Sa ngayon ay wala pong selective justice. Okay, op. Na Tudluan ta kag istorya, Auntie Claire. Ayaw gamitan ang sa ngayon. Di ba, ipanguntahan na siya, may selective justice, bla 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 bla. Ang tubag niya, sa ngayon wala pong selective justice. Unsa may pasabot di ano sa implication di ana anti unsa implied ana, no? Ang implied ana is sa karon wa pa. So posibleng unya na ana. Ay. Kamu ko isabot anabi. Yung sa ngayon wala pong selective justice. But pasabot nga unya ugma basin sunod si mana na anay selective justice mga igala. Sige, humanon sa nato ni siya kay murag malangan tag samot ani malas G ta. Sige na, go. sa ngayon ay wala Katropa. pong selective justice na namamayani sa administrasyon ni Pangulong Marcos Jr. The Iglesia ni Cristo has criticized what it described as selective justice under this administration, and I quote, "We want them to know that selective justice is an injustice and we will not remain silent in the face of this grave assault on the justice that our people deserve." Do you share the view or do you agree that there's selective justice under this administration? Sa ngayon ay wala pong selective justice na Sa ngayon ha, sa ngayon. namamayani sa administrasyon. Basi uma pwede na. Kaya nga po kahit na kaibigan, kaalyado, Okay, op. na Sinong kaalyado ni BBM ang nasa kulungan ngayon? Mayroon ba? Resibo! Sino? Nakulong na di ay si Saldi. Nakulong na di ay si Olaybar. O si Bunuan. Si Bunuan is a sacrificial lamb. Pero, naay pamaagi unsaon si Bunuan, himuon na tong state witness. Nga naman, 8 ka buok sakit. Puro heart. Murag, kugita, 8 ka buok kasing-kasing. Kahit kaalyado? Really? Waman lagi mo nag-imbestiga atong tulay na hugno dito sa Kalyawa. Kalyado man to. Di man gyud to kang pulong, di man gyud to kang digong. Ha? Distrikto man to. Kailaman mo kinsa taga Davao da, kailaman gyud mo kinsa tagiya atong tulaya. Aber. Waman lagi nyo imbestiga hito. Kahit kaalyado, kahit anak. Anak kagang laki nga man ang mga nasa Ilocos Norte nga puro raman na mga haligi ng naa. Be? Ano, Auntie Claire ba? Resibo ba? Resibo. Muhatag po kag resibo, rong spelling po. Bullseye. Bullseye. Sige ko no, padayon. una pa po na nakulong, na-detain. Kinsa? At ngayon ay humaharap sa kaso na plunder at graft case. Doon pa lamang po ay Kinsa lagi? Tawagin ako rin yung dum-dum diya, be. Comment mo, be. Kinsa may napriso nga kaalyado na priso nagatubang o plunder si Jinggoy? Kaalyado din ang BBM na? Si Ramon Rebilla, si Bong Rebilla? Kaalyado din ang BBM? Di man tingali? Bullseye. Bullseye. Si Tinio Katropa, paninglo na to sa investigasyon sa Kalyawa Bridge. Kaya nagfile man to, utro po tong ugok. Utro po to, bagay gala. Kalami, kay pakog silang Rimundo. Kaya bago kang di pa to kapulong, tanawa, og naa pa. For the headline lang to, bay. For the headline lang to, naa pa ba di? Na! For the headline lang to. Sige. Auntie Claire, sige, nangita mig pangan, kinsay kaalyado ni BBM nga napriso na ron. Lobi. Napriso na? Si Diskaya, kaalyado na sila. Basin, no? Ayan na lang. Nagsaad man ng imong Pangulo nga na ay papriso sa December 2025. Kinsa man? Wala man. No? Daghan maming nangita, daghan may nagatang, wala man. Wala lagi.
kadtong 26 kabuok nga mga kontraktor. Karon kuno ay gikasuhan ron. Pero mauna pagkaso si Marcolita. Kadto klaro kay ito bay grabe ka mga dautan to mga tawhana to, grabe to ka mga kuan kayo, mga hakog kayo nga naman. Nagkongresman na nangontrata pa. Ang ilang gisuyop kwarta sa gobyerno mga igsoon, di ba? Unsa na ka marukoy? Grabe. No? Pero napreso nakasuhan na ba sila? Wala pa nga naman. Naapa sa pusang iring pa, PI. Diba? Yun sa ingon ni Rimulya, PI pa. Dili na pusang iring lagi. Pusang iring na lang para di kayo ngilngig. Diba? Preliminary investigation. Ka Rimulya, hinog na. Ano na naliman? Gikalburo. Na. Bullseye. Bullseye. Unya mo ingon mo karon, tanawa no, kamo daw wala bay selective justice? No? Muto ko way selective justice. Ilan ang gidutaan magayegala si Martin? Question na nila. Tuo ko ana. Ni atubang na karon sila Bersamin, sila Amina Pangandaman. Asa man to sila ambot? Di ba? Selective justice ko no. Sige, Auntie Claire, padayon te. Pakita na totoo ang sinabi ng Pangulo. Lagi kinsa lagi. Kahit anong kulay nyo, kamag-anak, kaibigan, Son dilit kapag kayo po ay may ebidensya at may ebidensyang labas sa inyo, sa korte nyo na lamang po ito ipaliwanag. Kinsa gani? O Ay! Puter. Sige, istorya. Ano po ang kulay? Kaya na ba? Sana, yellow, gihipa? Lamia, sus. Kaya inara, grabe na akong pugong-pugong. Ano, kadugay na, ulbura gina akong kaspa. Kinsa lagi? Si, kahit ano po ang kulay, kahit po kamag-anak, kinsa man. Naabay na, labog digong, abdi ka mo print yung kartulina nga. Ito. Lus-lus ning bayhana ni Megan. Pasalamat ka kay ako'y founder sa Agwanta Party List. Eh, di ko kagwanta, labayon naman kanina. Salamat ka kay ang prinsipyo baruganan sa Agwanta Party List. Agwanta lang gihapon. Sige, balik-balik. Anong, ahit ano ang kulay? Kulay na ay taong blue? Na ay taong pula? Unsa na sakop ni Hagorn? Panganli, ana ba? Kahit po si Martin Romualdez ay kakasuhan natin, ana. But you cannot name that. Di ninyo kaya. Di ninyo malitok. Ayaw may kumbinsiha nga walay selective ning inyong kalaki. Ayaw na mo katinga nganong naitaong gatapok garali. Diba? Mura man Mura man sa Harry Potter pa mura si Voldemort. He who cannot be named. O si you know who. Ano ba? You know who. Ano lang ba? Si kabalo na ka. Ano? Panganli. Dili kay ano mang kulay no. Pustisyong karaan ano mang kulay. White tao nga blue. White tao nga yellow. Panganli na. Kahit na po si Sandro Marcos kakasuhan natin yan. Ana unta Auntie Claire dili kay wa ba kay resibo? May raman ka mo print og kartulina o si Digong o si Marcolita. Kabuang nimo. XFM Katropa. Mga pinata sir para dit na ganina ra ko nagsigig higop og kape Raimundo. Ikaligo ng imong kape diha.